Kay progress akong balay nga ipabuhat oh. Wow. Human na ni Badaya ni diri jud ko mag-chat-chat ba. Mantala jud ko mga chika nga piti kaayo, mag-invite ko sa mga barkada. Eh, ngani gid ni maning kamot ka ba? Naa ko'y sakyanan, naa ko'y balay. Palit kog luti. Eh, tukuran ako balay po para sa akong mga iro. Kung mga kwarta-kwarta po ko po, siguro palit po siguro kog barko. Aw, swerte-swertehon pa jud jay. Mupalit jud kog submarine. Makalaag ko sila sa dagat ba. Basin na baligya dito luti. Akong paliton. Pero taysa, mingaw man. Tan-awon lang mga tao diri. Napahuway ra jud ko. Uy, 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 uy. Ay boss, bayngod to, boss. Matay, murag sayo kay kani relax ba? Unsa pay oras no? Alas 10 pa. Eh, bangod kay boss. Relax ko kadali gud. Relax. Kompleto ra ba kog sweldo sa inyo ha? Nya karon relax relax sa kadiya. Sus, paita po dani mo boy paglingkod na to. Tindog na po balik. Balik dito sa trabaho. Unsa man tawanan ni nga? Asa ka mga kauban ani? Agoy, nagtulog-tulog ra diayo. Tulog ka. Uy! Sa mali. Ay, boss, may unto, boss. Boss, may mauto bitaw. Ganina ka, boss? Ganina si mong mata. Sige ra mga katulog diya. Pasensya ni jud kay ka, boss. Hago biya kay mong trabaho niya. Asta pa jung inita. Ay naunsa. Natural nga kapoy gina siya kinarbaho man ka. Boss, bisig pwede mo hangyo, boss ba? Mo idlip sa ko kadali, boss, be. Nah, mauna. Sige mo pamayot god. Mao na sige ra kabuntagan. Balik na dito trabaho. Grabe, di man pahangyo. Hangyo hangyo. Yung sweldo mga ini. Okay, hangyo hangyo. Istan. Gaya ng boss ning uban bro. Mo nabuang. Ah, hada mo dulo. Masira ka mamitik na. Ay, boss, nalay ka, boss. Ah, email lang sa akong kadali, boss, be. Uy, apil na sa kong sweldo ng sig ML ML mo diya. Di man pod, boss, pero lingaw-lingaw sa ko, boss. Dula sa ko kadali, god. Dula kadali nga. Ting trabaho mo rong rasa alas 10 pa. Aw, alas 10, ala, alas 10 pa man day, boss. Sorry kay boss. Sorry, sorry. Yan na human na itong ipatrabaho na ko si Mua. Ah, trabahoon, boss. Wala pa, boss. Manulasan ako, boss, ha. Na naunsa man din yung tawanan nga. Giunam no nang dula. Trabaho sa tukaw. Ah, sige boss, trabaho ko sa lang itong tiwas, boss. Sige kay boss. Unsa man yung tawanan ni nga. Medyo kay plano ninyo. Eh, eh, eh. Oy boss, may to. Alauna na, tama na yung duwa. Trabaho tag tuwas. Trabaho na to. Ah, tara na. Ay, sa. Ay, di ko eh. Ay, ito, natulog. Pastilan yung bataan eh. Pukawan dito ka. Ito, boss, di ko na nauna na. Una na. Kuy, kuy, kuy. Jikoy. Pops, dili mo mata. Biskot ganing bataan eh. Naay tubig diha. Oh, na. Yab ina aron makamata. Sige na boy, sugot mo rin man, oh. No! Yati, mga mo yan pa mga tubig. Bangon na kay nauna na. Yati, damgor man dito.